John chapter 5 verse 24, sa pagkatinuod ako mag-ingon nga na kaninyo. Siya nga nagapaminaw sa akong pulong og nagatuo kaniya nga mipadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Og dili moadto sa pagkahinukman sa silot, apan miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So dinhi si Jesus Kristo kay siya man ang nagsulti, miingon bahin sa matag naluwas na nga mga tao, siya may kinabuhing walay katapusan. Ug dili na mahukman ngadto sa silot. Kini usa ka talagsaong saad. Nakita na to nga sa wala pa maluwas ang tao, siya gihukman na. Sa wala pa si maluwas, apan sa diyang nakaangkon sa kaluwasan, siya dili na mahinukman ngadto sa silot. Kay mao ni ang saad ni Jesus Kristo. Amen.